Sige, rin mo tambay ha. Hala, patay. Unsay patay? Salaan niyo! Ay, guragay na naman dong. Ay, kalaag na yung korong baryo. Kung silingan ng giro. Dati lami agit sa feelings ng bagong sinina, bagong kwintas, bagong bracelet. Sige nang buginutang. Pagising-sing. Haha! Diyos! Pantay lang karon. Salamat, nakalingkawas na yung ko sa kalisod. Kol, lambugan mo'y. Suya ka no! Ha, suya ka no! Ako rin bantayan niyo ba? Bot ni mo, di ta kapansin nun. Hay, kahambog na lang yun. Ar! Bad ka! Ayaw pa bot! Si Papa Biato! Lah, kupahagan ako'y. Madita lang. Ar! Ayaw pa bot! Wapo unta! Madito lang! Yak, di siya nga, uy! Hoy! Sayang! Bugoy man! Merese! Suya! Ayay! Naan ang buding tulo, oh! Bakjoy mga trabaho ni ba? Karon mo! Ang tuon ka mo, eh! Hoy! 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 Nagunsa naman po mo! Hala, si Kuya! Hala, patay na si Rins! Hala na, Sir Rins! Sige, rin mo tambay, ha! Wakan na pagbunal, be! Hala, patay! Unsay patay? Salaan niyo! Ay, guragay na naman dong. Mauna! Tambay ba? Ah, ikaw! Utro buka! Patay, ay ko bunali, Rins! Ay ko bunali, Rins! Bayit mo, Rins! Ah, utro bukang tambay! Salaan niyo! Ay, Rins! Sakit, pero lamig! Ate, makabayot din yung bunan! Hindi man, Ara! Apil ka! Patay! Dagan ko, be!